Welcome to my vlog. Yatis ing vloga, why viewers? Bitaw, pangkuan na ni, pang self-keeping sa umaabot nga mga katuigan, mga 10 years or 15 years natay malili. So self-keeping yan siya. Maliinti unsa makita nato sa dagway ito natong bata pata. So maedad ta sa sinta natay tan-aon, no. So for self-keeping ni siya. So sa naandan nagkuha gyud punta, nag-skip the dishes, no. Kung unsam na siya, the same na siya food panda sa ato, food panda unsap na bla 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 diha. Ginana tong gibuhat, no, sa atong spare time, no. So medyo giduka ko kay ayo sa buntag magkuha man ta bantay bata. Ingaw sa ning bantay bata kay labi na cute kay bata, no. May pa bata di dako unta ba. Kay cute kay ba. Lami kayo kan ko ano, no, but mo lagi. So niinom ko ani. Bawas duka. Okay lang siya. But akong tiyan maghila ba ni ako lang giinom kay duka kayo. Mahog na akong mata mag-drive, no. So inom ko ani. Nya usa pa sad kini akong pag vlog sa guay mo tan-aw. Makapa-alive sad. So mawa imong duka ba. So antak na nato day December 31 alauna. So alauna sa hapon ang adlaw paubos na. Alauna paubos na ang adlaw, hapit na mo south. So ang gibugnawon kay negative 32. So negative 32, but tungod kay namay hangin maabot siya high niya mga feels like mga 42. So no, miyan na kabugnawon sa gawas, pati bugnawa. Madarag smile. So mo lagi na sa atong gibuhat. Mo lagi naglaag tayo ning Lloyd Yates. Mo ni buhi sa kinabuhi sa Canada, no, sa mga naadinhi. So for now, no, wamtay kuan gipaabot patag order, no. So standby taga yaw-yaw ta din aning vlog nga way nagtanaw for self keeping lang sa ginaingon ko na. Inom mo Monster energy drink, no. So bye lang sa una og Happy New Year day. Later on nya mag-celebrate ano kabi dinhi 31 man amot unsay imong ihanda lamig ko kanon nya kanang magtuwa lamig ginamos. Tuwag ginamos, gawgawan og hipon. Maon lang tingay na, no. Kami naman sad, way handaay ni. Ano ni handa ginamos lagi. Kana nasa kay lami man na. Sige. Pauwi sa mo dia, tuwag sa mo dia mga diha, no. Kana to bigong okay. So sa mga late tuners dia lang mo. Grabe.